and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nasabtan ni Mili nga nagsilo si Michael dihang nakita niyang mikuyog kini kang Rafi sa munti. Gipasabot ni Mili si Michael nga gibati lang siya og kaikog kang Rafi. Hinungdan nga gisanong niya ang pagdapit nini. Unya, man sa klase, gitawgan ni Mili ang iyang inahan. Mipasangin siya nga may tambungan siyang meeting og malangan lang kisig pauli. Dito sila manuroy si Michael daplin sa baybayon. Namakak ko ni Mama. Ano ni aman sa tatili daplin sa paypayon? May gilayon ra pa ni dapita gikan sa highway. Maglisod jud tag pangitag kasakyan ini pauli. Nagpahibaw ka ng malangan ka. Di na mabala ka si Tita Noring. Emily, di ko gustong mawa ka na ako. Ngano ba nagbalik-balik ka magsulti, ana? Dili na mahitabo, Mike. Ngano di ay, wadi ka masalig na ako. Emily. Uy, gabi na gyud. Alas 10 naman. Manawag ko. Miring na. Pero wa man to baga. Gisilent ay tingali niya kay nagmeeting man kuno. Dili tingali maistorbo ba. Pero gabi na. Alas 10 na. Tanawa, giingan ta bitaw kang maglisod kag sakay ning dapita. Layo ra magud gikan sa highway. Nabalaka na gidros mama na ako. Sorry, pero pasabton na lang siya. Ihatod ka. Ayaw na, masamot ka masako si mama. Masukos tita nga. Ako'y maghatod mo ba? Ang ipasabot na ako, magduda na hinuon si mama nga nagkuyog ta. Mao nga dugay kong nauli. Ay, taxi ay. Nasa day pasahero. Padayon ta sa unahan. Dagan ang taksi dito. Sorry ha. Gidatag yung ka din ng dapita. Sige lang, sunod ni gayon. Hangyoon ko si Lula nga, dadun ko ang sakyanan ni Mama. Nga nang si Lola manimo mo ay hangyoon ni mo. Anong dili mas mama ni mo? Akuan, si Lula lay pasultihan ako kang Mama. Di ba may motor ka? Nga nang man mo gamita? Dili pa ipagamit ni Lula. Gihilo magud og da sa bana sa mong labadira o nabangga ni may pagkaguba. Naay taksi, sinyasan ko. Ay, di lang ko sa unahan, Mike. Ilugar lang diha. Nong, lugar lang diha, Nong. Sa may poste. Layo para sa inyo. Sige lang, hayag mo sa poste. Lugar lang, Nong. Nong, waiting lang ha. Ihatod ko na siya. Ako na lang lagi. Makita ka ni mama niya. Mingaw na, kinahanglang ihatod ti ka. Sige na. Arin ako ha. Ay kablaka no ha. Igo ko lang siyang tanaw niya ang paingon sa ila. Kadit lang. Mike, arin ako. Bye na. I love you. Ikaw cute. Sige na. Sige, padayon ako ha. Bye. Bye. Yun na. Si Emily ka nang nagpaingon din eh. Nahayagan sa suga sa poste. Karon naman ni na uli. Alas 11 na gyud. Nagdali ay. Nag-jeep lang di ay tingali pa uli. Kaya nagtaksi pa. Musod man ginaon din eh. Paaboton ko lang. Bi, ma.
Ay, dugaya nang mas meeting mo. Ay, dugay pa ko nakasakay. Unsa ba gimitingan ninyo? Bisag unsa lang ko'y topic, ma. Unsaon nga hapit na magod ang graduation. Sige, ma, ha. Mag-ilis ako, ha. Imo pa ni hapon. May giserve man nga snacks, ma. Busog pasat ko. Ikaw, unsa man na ni hapon na ka? Ay oh, ganina ra. Ah, sige, ma. Pahuway na lang. Sorry nga, nagabian shoot ko, ma. Natug na lang gud unta ka. Ya, kisa may mong abli nimo. May duplicate man ko. Sige na, kay mo pahuway na lang sab ko. Cellphone nimo ay. Gisundan ba ya kag tawag no? Kinsa na? Ah, si Flor, ma. Kauban ako. Ah, hello, Flor. Ako ni. Ihibaw ko. Good night na. Sige na, matug na ta. Kadugog ko sa tingog ni mama mo. Miingon nga, gisundan yung tawag. Maulagi, nanawag pagyud ka. Basig magduda na hinuon sa mama. Giing na lang na ako nga akong amiga ang nanawag, si Flor. Gusto lang kumahibaw ka. Nga nalipay kay gusto pagkuyo ganina, em. Happy ko kayo na. Way kabutangan sa kibati kong kalipay, Emily. Mubahoy na taoy, nagdrama pagyud ka diha. Matug na ko. Good night na, mahay ka. Good night, mahal. Mahal? Nagpinag ko baya ka? Gikan karon. Gusto ko nga, mahal lang atong tinawganay. Tubag ako, mahal. Pulos ka lagit pinuang, Michael. Oh, sige na. Lami na kay ikatog. Bye, mahal. Bye, mahal. Michael. Apo. Karon ra ka na uli, ha? Tungang gabi inahapit. Kisa ka nag-abli di mo. Oh, si nang patring la. Oh, aminday ko la. Sorry nga, nagabian ko. Nganong maghago magkikagpaabot anang anak sa demonyo, Tia Jovita? Hubog na sad siya, Michael. Suod na lang sa kwarto mo. Sige na, lakaw na. Maghago lagi magpaabot ni anang buwisit. Ay, uwa pa man sa ko katulga, Estela. Wa ko magduka. Ay, sagdi na lang good. Abusado ng animal. Ihimo ka ng yaya. Wa palagi ko bati ang duka. Mao nga gihuwat ko lang yun si Michael. Unsa man magkuha kog kape nimo ha? Gusto ka? Bino na lang. Tuwason ko to na habilin sa putilya. Palihog ko, Tia Jovita. Gusto na intaos pag inom mo, Estela. Oy, hubog naman ka. Tia, dili ko hubog. Dili pa, Tia. Kung hubog pa ko, niligdas na ako sa katri. Pero dili pa ko hubog, Tia. Tiwasan ko tong bino. Kuha palihog. Ay, dali na lang hinuon sa kwarto mo. Tiwason man ka ni mo ginong to. La, sige, kuhaon ta. Dali, Estela. Kaya agakon ti ka. Agkakunkod. Unsa ko? Tiguang parihas nimo? Ha? Oo, di ay. Tiguang naman di ay tuod si Tia Jovita. Tiguang na tuod pero kaluoy sa Diyos. Lagsik si Tia Jovita, Estela. O, Tia. Believe kit ko nimo. Nadali na. Aron tiwason to ni mong bino. Bibi, dali. Gunit na ako. Kaya pala ginako, Tia. Buhi lang gud ko. Oh, sige. Na. Mao na'y kaya. Na nasirasay ka na, oh. Kaya mukat di ay. Nailog na sila si Lula o Mama Estela. Gidaan ni Lula si Mama siyang kwarto. Ngayon na ko gawas. Di ko gusto nga makabatikod si Lula. Tuwagit sila sa kwarto ni Mama. Gibati ko kagutom na. Oh, si Lula, di gawas. Apo, kipapaway ko na sa mama mo. May na lang kay nagtag-am-am. Labi ang upo ka na. Gitiwas pag yun inom ang nahabilis botelya.
Di na tangay mahibong ni Hala. Ang angay tang kahibudngan, kundi pa siya hubog. Ay, sabdon na lang ang inahan mo, Michael. Pero maay na lang kay maminaw na sa usahay na ako. Sama karon ni patuod ako. Mao nga nisuod sa kwarto. Ngano bang nikawas ka man, ha? Gigutom ko la. Ah, mao di ay, kay wa pa man kay panihapon. Kapiin naman ko kayo, apo. Diin ka man di ay. Nagkuyog mi si Emily, Lola. Ug balipayon kay ko. Nakita ko to, ang gibati mong kalipay, apo. Mailaman si mong itsura na eh. Na sige na, at manon kong pagkaon mo. Initon ko ang sabaw, ha? Ako na lang la, pahuway na lang. Disab ko palabig kaon kay gabi na. Bitaw, sakto ka. Dili sagid maayo nga matog nga busog kaayo. Kay matod pa nila kuyaw sa orom, sa bakulang. Sige, apo, maniho di haki mo, ha? Oo, la. Good night, la. Good night, apo. Maayo pagkabot, sir! Imyat. Kanaugaw niya tong butang nako, ha? Kung tuwas ay prutas nga akong da. Ikaw na'y mahibaw ka to. Sige kay, gikapoy ko sa akong biyanse. Makita bitaw sa imong itsura, sir, Ida. Ay, parami ka magkogis imong negosyo, gay. Kamura mong tandas ng rapi. O sa'y kaming duha, ha? Gipalayas ko na siya, dili ba? Ay, o di ay tuon. Pero, sir, kuan ba? Kini... Nga nung nagkono-kono ka man, ha? Unsa nang gisulti mo, Imyat? Ay, kuan, sir. Masulta na lang yun ko ni ma. Kining gibati kong tumang kaluan ni Dong Rapi, sir. Unsay ipasabot mo, ha? Gipugngan ko siya. Nalang na ako pa istahan sa among kwarter ng mga katabang, sir. Naluoy manggod ko sa akong alaga, sir, ay. Pasaylo ako! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!